ba? Sure na ba? Kani. Kaya gagubot ng mga bayi pang busla. Mga bayahiro. Gotong kayo. Kao na ta. Kuan kanang Dilo mo kay buyog ang kanon. Dinurado? Dili. Ano man princess? Uy, butang na diha. Toy bangus hala sige. Diri Ay oh. pansit ano naman to? Diri Dili na sige asli panikamot di ala. Asli tanawa ang kuan kanang kanon sa salog kunita ha. Di mo Ani ba? Di mo kusik sab. Diha pa ba? Diha pa magsaw. Unya pre kuret. Ano lang kusik. Tara. Susi na ako. Wala ka lami sa iyang bangus. Ang kasi dali jangan dira. Butang dili oh. Ayun na. Oh dili ito na. Buwad gamay dili. Kana Kana kana. kana ba? Dira sa ba? Sige. Nawait ani lon. Kalit mo Thank you tayo. Lord sa pagkaon ha. Kalit mo ka. Ano man ka? Ikaw ba? Kanang tagilid mo Mana na. ta? Kuan kung gamay diri. Tigulang. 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 Be. Kamu. Sige ha. Sige. Kamu to labyog. Atras. Iw na. Ha? Tigulang gamay. Bata ba ito? Ano ta? Sige kaon hala. Kamu Asli focus. Lang focus on this one. Ako ko lang hanaan sa dugan. na pala ko yung simba. Tawagan ta ko ni magalas dos kana nainit unta Ay ni. yung bugnaw na sa pagkabot diri. Yes ka. Usap na alas 2. Ay damgo ko mga anak. Makarili ko tinggal. Kini hunong mo kusang tungod. Nakuan ko. polio. Ano kan on Bunay kinabuhi pobre. Yan buak yan ko. Kasi buak ka kay. So, itandang man nila ang kuan. Ano may pansit. Baba ang buhay mga bay. Ano nakuha kay inay oh. Salong di ba? Namay buko gud. Nakuha. Salom si inay. Dito lagi tamo to. Kita awag dito sarado pa man jud kita pa maginuna. Di una. Nasuto pa lagi pa lang. Nasuto ba rin mag-abri ang gate si Mala mga banso. Muni manikamot sa midaan na iron. Schedule yan na. Pati nila to kita kay. Pati Sakit ka po din makabasa no? Ay matinaw magbata din na pinato labo. Ilan na? Ay ikaw bata pa ka pamay tayo. Naanim sa linya. Ha? Kasi ipatiguan naman kuan niya. Isip sayo nan mo. Princess. Mao gani. Baka ka lagi ka. Baga ako 2,000. Pero balikan siya na ka. Valentine's. Kina ali ang mga bay tibuguntan ano. Ali bay kuan. Makaon kini boy kuan. Masudan. Gajudan. Umok man. May katon bisa ko ang lang. Pasaganan ko. Mo lagi din ako ganan wala na katong ako special nga. Ano to? Ano patuloy na ako ba? Idea. Idea. Suta diri oh. Suta diri ba? Buo ito Buhay dili. dili pinakalugar. Lupik sila oh da. Oh. Lupig sila. Lupik sila. Lami kayo. Lami kayo. Wa mi kadag tato. Kay di ara kom na lang may inikan. Oh, Tao man galing ako nga wa may kalamot kay. Ito ko baga pipilitin ko. Kuanan. Ako sad. Aso sa plastic. Kung party man gud. lami kay. Luto si pansit na ako pansit balay. Ready na lang na. Lami kay pagkatimta ang pansit. Ako nag-ready lang ko kuang. Kini na pero ama Ako sa pinta kay. Try ko. ako sa pansit na video. Ni kamot yak. Ya, Biyak. Buko pa kami na. Andas ni mo. Taas ni buhay pansit. Hoy ang atong kongresya asa naman. Bunoy. Asa to akong wallet na. All dam balay. Nak asa na akong wallet. Ulan? Ay, di. Ang pula kasi. Napasi na simbag. Na di ba pala. Ulan mo ba? Kasus di akap di arba jud. Nas mo ba? Kublaan sila Kasi ko na bayan jud. Pero mo inuno pala. Mo diyan ni mo nang buti. Og kunay ako palit jud. Palit mo. Dali gamay di. Gamay. Nyangitan ako nako. Wala na pod. Mao na natong gidungan akong palit nimo fast og gamay ka next day. Mao gyud ako kana kanang sa natubig ako gyud na. Kani lang yan. Nya. Pero nang nagtitod. Karon to untay ta. Ah, mali natubutan mo makikita tanan. Di na makita siya mo mubot diri taal. Sige, nakalipat na siya duli aron. Ginaboy lang yan eh. Hala. Tanawa ko na sa mo sa salug. Dagkot mo kahon kon. Kay kanang sa tawag ko dagkot. Dili dili. Amo ni ako yung bugas. Bilit ni no mo tawag abli mo tanan. Si Dari dili buko. Abli na ta ko basta mo ta kanan. Di kung bugot. Bugot ba? Bugot. Ibugol sa kanan. Mo ni kinabuhi. Tama ni. Practice mo. Gratis ma. Pero may makuha ni. Panguta mo sayo. Kaya ako Sudah ako inventory na ani. Dako. kay gani mo kay ang inyong putso dahon mais o kanon. Red na? Kain mga bayan, good morning. Kanindot sa adlaw, di ana mi karon sa Berlin sa Sumala. Oo, among mga panaad in taon. Kung pasok na ang mga kalawasan. Oh, matuman ni taon. Salamat kay Ginoo may pagbiyahe. Sa among maayo nga safe nga trip na mo karon. Oh, sige. Together with Ashley, Tita Lucy, and Tito Flor. Okay, let's go. Busy ang mga guwapa. Asam tato ma? Ako na tayo mga Ako din, wala tayo kapin. na ako mga nimo. Yeah, video ang linya kasi linya. Ma, ako lagi beli. Tahan na ni mongkad. Ang kapitas. Wala asa ganun ka. Taas kay linya kay. Tas kayo. So, di namin mga paino, taas kayo ang linya karon. Di tapos sa tikas, tulo daw ni kaninya. Pero mag-open na ni karon sa taon. Oh my God!